Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 17 sa bulan sa Setyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikakauhaan ug upat nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 21 ngadto sa 35. Miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala ka nako ang akong isikataw ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, Dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kaya ang gingarian sa langit, samaman sa usa ka hari, nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya. Ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa agalon, ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intaw nakug apikiha, kay bayaran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon. Pusa, gipapas niya ang utang sa sulugoon, og iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Hilabni dayon niya og gituok og giingnan, Bahirin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, Ayaw intaw nakug apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo og nangadto sila sa ilang agalon, og siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon og giingnan, Banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon. Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Gitapos na Jesus ang sambingay sa pag-ingon, Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kun dili kamo mopasaylo sa inyong isikataw sa kinasing-kasing gayod. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw, O Kristo. Mubo nga pamalandong. Mga igsuon, ang atong Ebanghelyo karong adlaw adunay mubo nga pulong nga gipaambit ni Kristo or gi-highlight ni Kristo, ug mao kana ang pagpasaylo sa atong isikataw. Ug nasayod kita nga ang pagpasaylo pagkasayon lang nato pagalitukon, apan lisod pagabuhaton. Tungod kay ang pagpasaylo usa kini kahagit or challenge sa atong kinabuhi nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo nga ato untang pagapuy-an. Pero sa atong pagkatawhanon, lisod gyud para nato ang paghatag sa pagpasaylo ngadto sa atong isikataw. Ilabi na kung grabe kasakit siya manulti nga makapahiubos ka nato, o di ba kaha, grabe siya manakit ka nato, pinaagi sa mga buhat, or kusog kaayo man dapat, o kini nga mga buhat sa atong isikataw, oy hinungdan nga maglisod kita sa paghatag ug pasaylo. Panang atong Ebanghelyo karong adlaw, nagpahinumdum ka nato kung unsa ka importante ang pagkamanggihatagon sa pagpasaylo. Dili lang di ay kapito kita muhatag sa atong pagpasaylo, kundili kapituan kapito.
Busa karon mga igsuon, maghiusa kita sa pag-ampo aron atong mapuy-an ang hiyas sa pagkamapasayloon. Langit nung Amahan, salamat sa imong bulawanong pulong nga gibilin nga kanamo. Ug karon kami nagkahiusa sa pagpamati ug namalandong sa imong bulawanong pulong nga maoy kalanon sa among espirituhanong lawas. Ug langit nung Amahan, kami karon nangayo sa imong giya nga unta ang pagkamapasayloon maghari kanunay sa among kasing-kasing ug hunahuna nga pinaagi ni ana amo nga mapuy-an ang pagkamapasayloon ngadto sa among isikatawo nga maoy saktong dalan paingon sa imong gingharian nga imong giandam para kanamong tanan. Amen.